RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihamlin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. ni Obra, o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si John, 29 anyos, taga Cebu City. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong amahan. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, alas 5 naman sa hapon, ha? Tingulit naman na rin sa bahay. Ay, kapuya trabaho, ay. Jan! Jan, dali ragon! Gitawag mo kong papa. Nana pa. Saan, ha? Sige kong tawag si mong mama sa cellphone ba? Hindi ba siya tupag? Nag-unsa ka to mong mama sa bahay. Ang lang pa. Anong di unta? Inas mama ni mo nga, dila ko na ako muuli sa bahay karon kay nanawag ako mga barkada nga mag-inom ko dumi. Mo ba? Sige pa. Ako lang unya ingon si mama. Basta nikabot ako sa bahay, ako ti katawagan para magastorya mo ni mama. Sige Jan. Ma, abot ako. Oh, asa man si Papa ni mo? Ngano ikaw mang usang na uli? Sige, panawag ni mo sa papa ganina, ma. Kaya lagi, doon na siya isulti ni mo. Ang hagad magguda yung mga barkada ba, nga mag-inom sila. Mong iya na lang ipaagi na ako ang papananghid niya. Para ako na lang musulti ni mo. Kinigid si Papa ni mo eh. Kung wa matiguang, dili magbisyog inom. Ay, sige na pagilis na dito kay mga on na ta. Sige, ma. Sa maron. Uy, si Papa siguro ron. Sa ring rasa di. Uy, alas 2 naman sa kadlaon. Ako sugatos Papa, be. Gong, ay may kadlaon day diha. May kadlaon. Uy, Kuya John, ikaw mo din na. Oh, ikaw lagi nag-drive sa kinan. Asa si Papa di ay? Ano ko yan? Pa? Hubog ka? Ay, hubog. Hindi ko hubog eh.
Ang gabi ha, buga sa mong papa nung dyan. Ay pila na may katuig ha, nga nagkuyog. Karon pa ko kita niya nga nahubog bayo. Unsa man ha? Doon na ni problema imong papa. Sukad nga natawo ko ining kalibutan na, ug hangtod nga 29 anyos na ko. First time ko nakakita sa akong papa nga hubog kayo. As in, hubog yun nga halos, wa na'y panimuot. Hasta iyang kauban, nga dugay na niyang kaila, karon pa yun nakakita niya nga hubog kayo. Ug nilabay ang pila ka adlaw, kalit lang nga dunay gimo ang akong papa. Ug unya, Jan, sakit na kong tiyan, oy. ngano mo na pa? Ambot lang. Wait, tawag sa mama niyo, be. Ina nga, magpahaplas ko niya. Ah, sige pa. Ma, patuong ko ka ni Papa sa kwarto, magay. Maghaplas ko siya. Sakit ko yung tiyan. Mao ba? Sige, sige. Ang mga tuon. Jan, doon ako ipangutanan nimo ba? Unsa mo na, ma? Wa kay nabantayan sa imong amahan, nga mura man siya og nagdag. Ha? Unsa pa sabot mo nga nagdaag, ma? Ang iyang panit ba, murag nagyelo. Unsa? Kagkrasan na karakabante niya, ma? Mga tulo na kaadlaw. Karon lang ko nisulti nimo, kay ako pa man siyang giobserbaran. Pero wa man mawa ang pagdag sa iyang panit. Ug murag ni grabe man na siya karon. Unsa, ma? Jan, asaman mo. Ay, ari ang sikuriyo, be. Sakit ako tiyan. Oh, si Papa Maron. Nganong kaos siya? Meron ka ba? Naon sa mangka? Sakit ako tiyan. Oh, Ha? mo ba? Adun tag doktor para ma-check up sa ka kay sige namang pagsakit sa mong tiyan, oy. Ha, Dok, ni Argibido kay magpa-check up mi sa mga amahan. Naon sa man di siya? Uy, mura man lagi og nagyalo ang imong panit, sir. Usa, Dok. Mao lagi na, Dok. Medyo taod-taod na gyud ko nga nakabantay niya ba nga nagyelo siya. Pero walang kumusulti niya bahin sa iyang pag-ilo, Dok. Mao ba? Okay, sige. Magpa-laboratory ta, ha? Para magkita na to kung unsa hinungdan sa pagsakit sa imong tiyan, sir. Ug kung nganong nagyelo ang imong panit. Sige, Dok. Risitahan lang unat nakagtambal para sakit sa imong tiyan, sir, ha? Ma, ikining ang nag-hospital ba nanawag na ko nga naanak ko no ang result ni Papa. Oh, Atong to kuhaon, ma. sige, ato, anak. Kay basi kung saan ang resulta sa iyang laboratory. Sige, ma. Hi, Doc. Ako lang ang mukuha sa result para dili lang mahago si Papa sa biyahe. Kay sige lagi sakit iyang tiyan, nya gikapoy siya. Mao ba, sir? Okay, sige. Ako lang basahon. Sige, Doc. Base sa resulta, uy, positive man na imong papa sa Hepa A. Ha? Then, need nato ni siyang ipa-deep laboratory, ha? Para mahibawan yun na to kung grabe ba ang iyang sakit nga gibati. O para
mahipawan kung doon na ba'y damage ang iyang atay. O, unsa, Dok? Damage sa atay? Sa pagkakaroon, ibalibad lang una ako sa doktor kay lagi wa pa may kwarta para sa mga deep laboratory ni Papa. Nangayon na akong tambal sa doktor para sa temporaryo nga tambal ni Papa sa pagsakit siyang tiyan. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. First time ko nakakita ni Papa nga nahubog og maayo. Mao ba kining hinungdan kung anong doon na nagibati si Papa sa iyang tiyan? As in sakit kayo iyang tiyan gud. O dugay na kahang nagsigig inom si Papa o karon lang may mahibaw? Ikanahang pangutana. Mato sa doktor, positive kuno si Papa sa Hepa A. Unsa day na ang Hepa A? May kaayuhan mo na? Ikatulong pangutana. Kung doon na kayo sakit nga Hepa A, delikado na ba sa kinabuhi? Mao ba kini ang rason kung anong nagsakit ang tiyan ni Papa o nagyelo ang iyang panit? Ikaapat o tapusang pangutana. Naghisgot ang doktor og deep laboratory. Unsa ni pasabot ana? Mao ba na kanang CT scan o baka biopsy? Wa man gumi kahibaw kung unsa na. Mga pila man sad ang maggasto ana. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, John. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambag sa inyong mga psychological, emotional, behavioral, mga drug-related yung mga problema. Kay usaman ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist. Para sa klaseng pamagi, pagpadala sa inyong mga sulat-suliran, di ka na mo. Pwede kami padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor, OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yung mga legal ng mga problema, ato ni Helen Batahan ang andam og taganang mo tambag niya na. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga what is meant for you will not pass you by. Unsay para nimo, para imo gyud, ha? Og dili, para sa uban, di na to pugsog ablin mga pultahan nga gahay kay ablihon. O di might be some pultahan nga sayon ra ablihon. Bisag piyungan pa. Ang atong magtatampo karon lawa si John, 29 years old, taga Cebu City. May mga taga Cebu City, kumusta naman dahil si Dr. Rodesia, Dr. Omar Arcio, Dr. Edwin Mingito, Dr. Robert Marian Dinupol, no? Mga doktor nga, Dr. Roy Entienza, kumusta naman ka Roy? O si Liway. Bago na kong nailaila si Mr. Walter Pabalan diya sa Pardo ning dakbayan sa Sugbo ug si Marianito Villamor Jr. Mabulo Luyo, Cebu City, mga taga Inupakan, no? Kudira, Rubli, Gargar, Jimmy Yao, Tony Gibbs, mga Alberio family, mga Piralis, Mangilista Bisnar, Doktora Mirambel, diya sa Inupakan, musta? Mga taga Pilar Camotes, mga Burha family, si Jess, si Paulino, Prince Nazaret, mga taga Gindaruhan, no? Mga tao ni J. Lariusa, Jumar, Adoy, Arnold, Richie, Ibal, Runan, Sami. Salamat kayo sa inyong halubla, kayong pagkakarga sa akong sakyanan. Mga Bilyar Moon, Kanyabano, Nelpi, og si Niti, mga Latayada family diya sa Kantawan, kumusta? Mga taga Tris Uling Naga, Risada Junior o Trining Risada, mga gikan sa mga Embalsado family, no? So going back to our sender, si John, 29 years old, unang pangutanan ni John. Unang pangutanan ni John, mito kini siya yung papa, no? First time ko nakakita ni Papa nga nahubog og maayo, mao ba kini hinungdan kung nganong duna na gibati si Papa sa iyang tiyan? As in sakit kayo iyang tiyan gyud. Ug dugay na kahang nagsige og inom si Papa ug karon lang ni mahitabo. Posible dugay na ni naginom yung Papa diyan, no? Edad si mong Papa siguro mas 50 tingali kung tagna lang or mga late 40s or mga nana, no? So sa may mahitabo sa katao nga kusog mo inom, either liquor, wine, or beer, tulong ni kaklaseng
alcoholic drink humanly consumable, liquor, wine, or beer, kunya, wa kayo nunta sodium tiyan, posible nga magka-gastric irritation, magka-ulcer, no? Nya, usa pa pod, ma-depleted ang absorption sa vitamin B1 kung daghang kag-alcohol sa imong lawas, especially vitamin thiamine, no? Vitamin B1. Kantong mga tao nga kulang og vitamin B1, dali kayo masakit og central og peripheral polyneuritis, no? Sa mga extremities ug sa diri sa brain, no? Kunya, madaot ang atay. Madaot ang atay kay diha magud metabolize ang mga tanan nga atong ipangkaon. Mao nang mayilo ka, say, no? Daot ay mong atay, kinga mo undergo kag mga testing, CT scan, biopsy, unsa pa man ang mga laboratory test pagsuta kung unsa nay extent sa damage sa imong atay. Kaduhang pangutana, matod sa doktor ang positibo kung si Papa sa hepatitis A. Unsa di ay na ang hepatitis A? May kaayuhan pa ba? May kaayuhan pa, no? Usa ni siya hepatitis meaning inflammation or infection sa atay, no? Na A, na B, naghan mga klase-klase, mga internal medical doctor ang expert niyan tambal, but it will take a little while before ka maarang-arang o kana kung muhunong nag-inom ang imong papa og alcoholic drinks. Sunod nga pangutana, kung doon na ba'y sakit nga hepatitis A, delikado ba na sa kinabuhi? Yes, kung dili maatiman dayon, no? Mao ba kini ang rason kung nganong magsakit ang tiyan sa inyong papa ug nahilo na siya og iyang panit? Ya usa sa manifestation sa usa ka tawo nga nasakit og hepatitis is majundis. Mao ni siya medical term nga bot pasabot na yellow na ang imong panit, ang imong kalimutaw, kanang nga imong puti-puti di na puti, yellow na. Ug kinahanglan gyud kang tambalon, otherwise magkauban na magdevelop og ascites, kanang na accumulation of fluid sa abdominal area. Ang mga babae murag buntis pero dili bata ang sod, tubig. Malalaki murag buntis pero of course dili tambok kundi tubig yapon. Tubuhan na namo sa internal medicine ward para magawas ang tubig nya tambalon ang hinungdan nganong nag-ascites, nganong na fluid accumulation. Sunod nga pangutana, magisgot ang doktor og deep laboratory unsa man di ay pasabot ana. Kinahanglan CT scan, biopsy og pila may magasto depende kung asa man i-perform ang diagnostic procedure. Naman ka sa Cebu City, sa Cebu City Medical Center. Naanay mga ingon ani nga mga laboratory workup sa Vicente Soto. Kaya kung mara kag Chongwa Cebu Doctors or UCMed, siyempre mahal. Kanang private ko na. Parehas akong pasyente. Dok, bisitahin ko na sa balay. Bisitahan, kung maura man niya akong charge. Okay lang. Siyempre, mag-charge po ko kay magdago kong driver. Magdapag kong backup, bodyguard. Bugas ako gasolina. Mag-charge ko po ko. Pero kung imong pasyente dalhon mo sa private o karang government hospital, may regasto. Naman ang kinabuhi ba? Hindi naman pwede nga, imbes kayo magsuroy-suroy ko, ano hinong ko nagpaingon sa pasyente, niya, malibre lang, dili pa na pwede. Walay libre. Pwede na i-discount. Okay, sinata kasabot kasong speaker mo dyan, o ganito sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rini Obra. Salamat kayo sa makanunay yung pagpaminaw sa mong Arimen program. Number 1, Medini sa Visayas, sa Cebu. So, from all of us, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong